everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Limbo. Ang ano pag nagkudat ka man? May paagi ka na ba ang saon nga makuha ang bahandi nga tuan niya? May paagi ko o kinahanglang sabton ko nimo. Unsay put ni mong ipasabot? Kinahanglang makigsuod ko og balik ang Salome. Maulag ka na bugtong paagi aron makuha ko ang akong gusto nga niya, Nika. Okay. Pero unsaon nimo si Dr. Joseph Berdan? Ako nang bahala sa doktor. Ang importante nga makigsuod pagbalik nako si Salome. Oh, ay pagsilos, Nika. Wala ko'y pagbati nga to sa kong asawa. Ang bahandi na lang ang iyang gitaguan mo'y importante na ko karon. Okay. Musugot ka na nga makigsuod ko sa kong asawa? Musugot na ko. Pero kinahanglan mananghid ka na ko mataghi kayon nga makikita ka sa imong asawa, kang Dorina. Oh, ha? Simple ra ka na nga akong ipangayo, Eman. Gusto lang kong mahipaw mataghi kayon nga makikita ka kang Dorina or Salome. Okay. Mao man kaha na ang imong gusto. Pero ayaw lang yun paghimo og iksina nga makapaduda ni Dorina. Okay. Deal. Kana ba? Mao di gusto na ko nimo. Dali ra kang makasabot konsultihan, Nika. Basta magtumanay lang tas atong ipangsaad, ha? Wa ka na problema. Karon manawag ko ni Dorina. Makikita ko niya sa bahay sa ubos. Ogon sa may rason? Ako na siya pagbuton kung amo ba ning ibaligya o dili. Oh. Nagtuo ko nga naara sa mobay sa ubos ang bahandi nga iyang gitaguan. Pero, bisag naa pa di sa ubos, kung na-amnesia siya, dili gihapon ni nimo matultulan. Gawas lang kun imo siyang pahinomduman. Oh, ha? Basin kung mahinomdum ra siya kun imo siyang pahinomduman. Maayo kay waday isibat sa bayot ang bata. Karong Sabado, kinala magkakita nami. Si Joseph. Hello, Joseph. Ayon ka man karon. Ganong milak pa man ka nga wa mo mukaw na ako. Sorry pero may giapas ko nga lakaw nga kinala mo sayo ko. Unsa man ka na? May mo bang akong mahibawan? May gisundan kong bata. Unsa? Dorina, basin ko madisgrasya ka ng imong mga pagduda, ha? Ay kabala ka, nag-amping ko. Joseph, gibati ko na nga makit-an ko na ang atong anak. Unya, makapauli ka ba karong paniud to? Sure. Padaw na ko diha. Okay, sige. Pagpaabot gyud ko nimo. Okay, bye. Nabala ka gyud si Joseph nako. Wala gyud siya kalibutan nga. Nga ako ang nagdaog di malas sa iyang kinabuhi. Nga ako ang kidnapper sa iyang anak. Kisa ba kininanawag? Siya kini. Hello. Yan ang nanawag ka. May pakigsabutan ko nimo. Bayan Sansa? Bahin sa tumbahin sa ubos. Mag-abot na dito karungod to. Importante kayo. Bye. Oh, unsa makayang pakigsabutan bahin sa bahin? Ay, Dok, may pauli ka man lagi. Magdungan mi paniod to ni Dorina ng Lingling. Ah. Busa pagluto diag lami ang sudan ha.
Sige, Dok. Unsa magyud ka na sige aglakaw ni Ma'am, Dok, no? Importante kayo ng lingling. Magpaabot na lang ta sa mamahimong resulta ini. Aw, basta maayo. Excited na sa tang mahibaw, anak na. Sige na. Andaman ng paniuto. Sige, Dok. Naan ang sakyanan ni Eman sa gawa sa bahay. Kang anang daan ang gate nga rihas. De. May tao sa ibabaw nga bintana. Sa Eman ka nang naglantaw din sa upos. Una gid ang miabot nako sa Eman. Dali. Arita sa kusina magsulti, Salome. Mahimo pag dili lang ko nimo tawgon o Salome. Oh, Ayaw na kong tawgaan ng Salome, please. ikaw si Salome, ang akong asawa. Busa tawgon ko ikaw sa tinuod mo pangahan. Please. Kung gusto ka pang makikita ko nimo, tawga ko sa pangan nga Dorina. Di ka ni ganahan sa Salome? Nawa na ka na Salome, dungan sa pagkawa ni ini sa akong panumduman. Sorry. Sorry, Dorina. Salamat. Kung usap ka ng tuyo ni mo nako, dali kaya nagpaabot akong bana, si Joseph. Mahimo ba? Di na nimo litukon sa akong atubangan nga bana nimo si Joseph. Mao ka na ang tinuod karon. May bana ko, ug may asawa ka na sab nga si Nika. Ug mauna ka na ang atong puy-an karon. Pagkadako mo nagkausaban, Nga naman Unsa man ko sa una nga nakasulti ka man og ingon anak. lahi ka sa una. Kanunay kang uyon sa tanan akong gusto. Mao pa? Well, lahi ko sa una. Lahi na ko karon. Unsa pa gid mo tuyo nako? Bahin kini nining atong bahay. Ha? Dok, hapit naman lang alauna. Wa pa magyud maulis, Ma'am Dorina. Mupauli siya. May nalanganan lang. Unya, gikutom ka naman tingali, Dok. Bada pa na. Ay. Dok, kung unsa man ang inyong problema nga nasugatan karon ba, mula payra ka na. Oo. Unang lingling. Kung nalabang na ako ang dakong problema o mga kasakit sa unang panahon, huwag katarungan nga di na ako madaog karon. Maog yun, Dok. Pero, kaon na lang yun una, Dok, oy. Magpaabot ko ni Dorina ng lingling. Unsa pa gid tuyo nimo nako, Eman? Ayaw una. Ayaw pagdali. Mga ono na ta. Nagpapalit yun kog lami ang pagkaon. Arita sa kusina magsulti. Isulti na karon dayon ang imong tuyo nako. Bahin ini baya. Unsa man? Mga ono na ta. Dili ko mahimo makaon kay nagpaabot nako sa paniuto ang akong bana. Ako ang imong bana. Nahibaw kag yun ni ana. Okay. Ang akong tuyo nimo mao nga ibaligya nato kinimbay. Ha? Ug magtunga ta sa halin. Kinahanglan mo pirma ka sa kasabutan nga uyon ka nga ibaligya kinimbay og yuta. Okay. Wa ko'y problema, ana. Hay man ang akong pirmahan. Saman, may lain ka pa bang tuyo nako? May gitaguan ka ba ining baya? Dorina? Ha? Ngano nakapangutana ka man ako, ana, Eman? Tungod kay mao ka na ang akong pagduda nga doon na kay gitaguan ining baya. Hey, unsa ba imong kabatuoran nga nagduda ka man, ana, nako? Kanang yawi nga nagbitay nga naa sa imong bracelet. Oh. Mao ka na ang yawi sa butang nga imong gitaguan. Ha? Busa hinumdumi kung unsa ka ng maong yawi ug nganong imo nang gitaod uban sa mga bitay niya ng imong bracelet. Ha? Hinumdumi Dorina. Unsay gigamitan nimo ni anang maong yawi? Unsa?
And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!